A few moments later. Pulmaan sa duhaning bakul. Good morning. Dalton. Shh. Shh. Ay. Good morning, be. Dalton. Dalton. Ano naman kang mata? Siya naman mata? Ha? Good morning. Tikimit. Ay, tutuloy ikaw ba ito? Tutuloy, wakwak ka. Ikaw ha. Tadong pangwakwak na. Tadong pangwakwak. Ganun pa kang wakwak ka? Tadong laag sila pa pag-break ka. Uban maglaag ni Dalton. Laga. Lag. Guys, maglaag na mi. Ito na nag-una na una nagbatang laagan to Tapos sa Tikimi at si Papa Gabriel, na doon taon sila naglaag. Ay uban na mo maglaag Miss Dalton. Ha? Pikimon? Hi, Pikimon. Dari sakay. Sakay ka? Hi, Pika. Pikachu? Soto ni mo? Tanaw ko pika ka ng silida. Okay. Daltoy! Bag una ma? Dalton! Ijon! Ay! Sakay na dari! Alay! Palugpit na mo sa nina! Ipalug na mo sa nina dong! Tayo ipalugpit sa sana pa. Ay, migas! Kib migas! Sa dara! Ito sari. Katon! Na guys! Ansukas ka! Hoy! Ipanundok na niyo. Maana dyan na. Mana? Iliya pada pelinday. Nah guys, mga lagan na. Anso! Gara dyan. Dalton! Gara mga lakawan mga adlaw na dyan naglaag mata ate. Ni mata ka na alas 4 gusto na mo gawas. Torod to. Kami naglaag na ramo. Wah, sadyo na naglakaw. Wala ang mirad to. Mami. Morning, Zek. Mamila, morning ni Mamila. Tayo man ka ayo na. Tayo ka ayo bata naglaan. Lagan ka adso. Ayan ka ba lang? Asa pa dong ba? Mercado. Asa pa ingin. Kiag. Ingin makalala. Kiag lagi na. Balik kag pan? Mo balik ra kay pan. Di ka mo kaon oy. Uban ra ka uban. Nagpaingin na pakuha naman. Di kuhaon kay maanad. Balik pan ka ba? Bye-bye na Mamila. Bye-bye. Yang lipat sa taong kimit. Totoo di bibi. Ay. Di mo namang huday. Bibi brother. Kung paspas ang lakaw ng mga persona ni. Dalton. B. Dalton. Wala jig naog lakaw. Laagan ka no. Laagan ka adso ha. Laagan ka ha. Abot na kang merkado ha. Ha? Ang pantagapan dong. Day. Dalton. Ate Kimi. Ba. Amang ibatangan ng hukot. Kaya arong di mahagbeng. Mama, pati pa na ng bata. Nalagay ko ang anak. Niyatog na banana. Ito Miss Bikiri guys, kaya pahit may paan. Dead ends mga kuyas. Papa Gabriel. Yan na Miss Market. Yan na Miss Market.
Kaso guys, mingaw pa kaadyo dari merkado sa Alicia. Kaya sa pa man kaadyo, alas 5 pa man kapin. Kami rami nagtikaw-tikaw dari. Nanaday uban to. Yung mga bata, ay ganahan. Ay. Day, padapin day. Abot na mas park in go guys. Pili ikaw. Dali, ikaw pili pa. Kamu tikimit. Sa Menzo. Tayo mo day. Ha? Where? Wala, rapat juga piliin. Dali ag bata. Dali. Kana? Cupcake? Kare? Black? Cupcake. Daw lang ka. Uy! Ato kasunod. Dali lang takang palitagpan. Wala. Wow. Nakakagsa. Guniti! Guniti! Kain mo na. Agi mo. Agi mo. Chamay mo dong. Chamay mo. Pan? Pan mo? Uy, pan kalog iza. Ada, kapalit na migpan. Karela, pan ko hupya. Kari. Dalton! Dalton! Katon, katon! Uli na mi guys. Una. Mas papa. Si Dalton. Sama na. Anas kimiyat uguan. Puto. Para mga batang gamay. Uy, para mga batang gamay gusto to. Ito na katon? Uy. Muna imong ampay no, laag no. Muna dyan ampay lakaw na. Agan man. Alam guys. Hindi dapat may dalas munisipyo. Every morning ari may dalhe. Tabang ito sa tikimit og bitad. Sana pa kamo withdraw na ta to. Kay palit uguan sa pamahaw. Char. Murag day sud. Ora bay sud. Oh, nice ka dala guys. Early in the morning. Nasa naman. Kimiyat na. Nasa naman. Dagan-dagan naman. Nami ka dyan tanawan nga naman guys na. Tsa. Ang mga purma. Garaan na. Bili na. Tara nga. Bili na mo sinilas. Garaan dyan sa tikim-kim Lipay yung tawag bading gamay. Kalaagog sa zoo. Tumida to guys to. Tumida to sa plaza. Biyo to guys. Tos panoramic to Kapag laman siya. Nice no. Wow, kapag view ka adyo. Katon! Dalton! Psst! Tukad. Ato plaza. Yan, Miss Plaza. Plaza di Alicia. Guys. Then Miss Plaza di Alicia. Ano naman yung amang alaga. Nagbubudlot-budlot pa ng simod. Ay, Daltoy. Ay, katon. Uy, what's that? Welcome. UNESCO Global Geopark Team. Mana sila Geopark Team. Guys, mana yung mayor. Base mayor. Pohon guys, ini ka December dan arang na ni kabyuda ni kanana ni daghang lights. Christmas lights. Yabi mana na lights buto-buto na. Na Christmas light dan ni pohon. Pohon? Yang gabi wa. Buto-buto ma langit. Butog langit, delikado. Buto-buto mang Nami dari guys tambajan. Natay pa deun atos kuan guys na. Nice ka dito panoramic to
Pa, hala nindot lagi pa. Mura lagi sa bulkan mayon. Na guys, kita mo? Wala ka na ba? Ha, katalinis ka azo. Talinis ang tumoy. Ito pada. Wow. Ang kabiyo ka azo. Nato basakan. Narang ka nice ka azo. Basakan na to. Ma, ikit-ikit ko. Ikid. Ay, narabay tubig din mong gawas. Ini ka December. Ha? Nakalibangan na mas papag-Abril. Di bang sa? Dari? Ang katun-katun. Tapos yung nagkalipada yung tao nga manggilaag. Oy. Ang katun-katun. Dinig lang. Napay lagi yung laag. Ano magan sa may magili di ha? Baki na sila. Kuha na natin. Ngana. Lagi baki na sila lah. Yay! Dalig lakaw bi karong gukod mo sa tiliya. To arang lihi ka sa tiliya. Tanami guys, uli na miss bye. Wan nagligo. Managligo gamang batang gamay. Katon-katon man nagligo. Tug na ni siya guys. Ang gianad sa dalig sakay upatugon kay aron di masig pakarga kay buyag. Buyag kaadyo. Angaw. Buyag man ni kaadyo. Nira na sa patugon. Ay shush marsip. Oh. Dahil kanta-kantahan na sa ingan-ingan. Na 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 na. Matulog na, matulog na, matulog na ang bata. Tuh guys, saya patugon guys.